Kung maghisgot ta og langit tigalag igsuon halos tanang tawo nasayod mahitungod sa langit. Halos tanang tawo nangandoy nga makaadto og langit. Pero nasayod na bagyod ka higalag igsuon unsa ang langit. Kini nga video higalag igsuon atong palapdan ang imong kaalam mahitungod sa langit. Para dili ka maglibog higalag igsuon, dunay tulo ka klase nga langit. Ang unang langit higalag igsuon gitawag ni siyang first heaven nga sa panahon nga moyangod ka imong makit-an ang gabon ug ang mga langgam nga naglupad-lupad sa kawanangan. Ang ikaduhang langit higalag igsuon or second heaven mao ni siya ang galaxy. Gawas na ni siya sa kalibutan higalag igsuon, naa dinhi ang mga planeta, stars, Milky Way ug uban pa nga gawas sa kalibutan nato higalag igsuon. Ang ikatulong langit higalag igsuon or third heaven dinhi mapunta ang tanang mga Kristohanon, tanang mga nakaangkon og kaluwasan nga nagpatinud-anon diha kaniya. Ang langit higalag igsuon nga maoy trono sa Dios, wala na siya sa kalibutan nga atong nahimutangan karon. Atong basahon ang Book of Ephesians chapter 4 verse 10. Busa siya nga mikunsad maora usab ang mikayab saylo pa sa kalangitan, aron lukpo niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Kung imong namatigdan sa verse nga atong gibasa higalag igsuon nag-ingon siya dinha nga saylo pa sa kalangitan subot ipasabot lapaw pa siya sa first and second heaven. Kini nga langit higalag igsuon dinhi mapunta ang mga tawo human sa kamatayon. Para mas masabtan pa jud nimo higalag igsuon balik ta sa creation. Sa dihang gihimo sa Dios ang kalibutan nga atong nahimutangan karon, naa siya sa gawas ug wala siya sa sulod. Kay unsaon man niya paghimo sa kalibutan kung naa siya mismo sulod sa kalibutan. Para mas masabtan pa jud nimo higalag igsuon hatagan ti kag example. Pananglitan maghimo kag cellphone, syempre naa jud ka ana sa gawas. Dili pwede nga maghimo kag cellphone unya mo sulod ka sulod sa cellphone. Hinumduman nato higalag igsuon ang langit nga maoy trono sa Dios wala ni siya sa kalibutan nga atong nahimutangan karon. I hope and pray nga doon na kay nakuhang pagtulunan mahitungod sa langit higalag igsuon ug akong panghinaot nga magkita ta sa langit pohon. God bless igsuon.